Ay mga kratsada, padung duty na pud ko. O may adlaw kaninyong tanan no, sa di pa ko mo-duty. Ako dahil ipaabot ninyo ang ako ang pagpasalamat ninyong tanan sa inyong pagsuporta sa akong video. Sa sugod sa akong mga pamilya, sa akong mga kaprintihan, o sa tanan ako mga kaila, sa SSD family, sa Security Citizens Group, o sa tanan akong mga kaila nga nasa lain-laing lugar o napa sa laing nasod no, ayo-ayo mo diha, o daghang salamat sa inyong pagsuporta, pag-comments, pag-react sa akong video o sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. O siyempre ako ipaabot ang akong pagpasalamat sa akong igagaw nga may nagbuhat sa akong YouTube channel. Salamat kayo dong Nick Umapas o dong JL Rice o sa inyong mga kauban diha kay Madam Pili Dili. Salamat sa inyong pagsuporta diha o sa di pa kumuduty di ay ako ang harana alang ninyong tanan agi og pagpasalamat sa inyong pagsuporta sa akong video. Kadtong ikaw akong nakit-an sa akong gidyutihan, daw dunay katingalahan, gibati ang akong dughan. Amot kini ug ngano, ikaw ang gihuna-huna ko, kaysa akong pagtan-aw kanimo ay makalabaw. Inday magpakasal na ta, bisan asang simbahan na, tanang hayupan sa kong silingan atong ipatumba. Ligahuman atong pabangunon, kay sayang pug atong ipakaon. Basinig kahuman, mantika ray atong sudanon. Panahon sa pag-ila-ila sa atong mga ginikanan, kundili sila musugot, kitang duha magtaban. Ambot kini ug ngano, ikaw ang gihuna-huna ko, kaysa akong pagtan-aw kanimo ay makalabaw. Inday magpakasal na ta, bisan asang simbahan na, tanang hayupan sa kong silingan atong ipatumba. Ligahuman atong pabangunon, kay sayang pug atong ipakaon. Basinig kahuman, mantika ray atong sudanon. Ikaw akong panggaon, talagsara kulatahon, kay mao kini ang gugma sa mga gwapong gwardya. Daghang salamat day sa tanan nga nag-unfriend ako no. Daghang kayong salamat sa inyong pag-unfriend o thank you.